Sakay sa fishing vessel DJB6 na abot sa mga personahe sa Coast Guard Station Davao Oriental ang nasabutan nga area alang sa medical evacuation assistance, particular sa 2.7 nautical miles east sa Pohada Island, Mati City, Biyernes sa buntag, Disyembre 12, 2025. Ang pasyente usa ka crew sa MVK Pride nga nakasinati og lipong-lipong, naglisod paginhawa ug nagasuka nga adunay sagol nga dugo. Bandang alas 8 sa buntag, malampusan ang medical evacuation assistance ug nabalhin sa fishing vessel ang pasyente. Pagabot sa pantalan sa Mati, gisakay dayon sa ambulansya ang crew o gibiyahe padulong sa usa ka ospital sa Davao City kung asa siya natambalan. Ang malampuson nga operasyon sa Coast Guard napakita sa ilang dedikasyon pagtabang sa mga nanginahanglan kauban ng ilang partner units sa kadagatan. Nasayran nga kagahapon pa Disyembre 11, 2025, gialerto ang Coast Guard Davao Oriental sa himuong medical evacuation kay naglawig pa ang barko sa dagat Pasipiko. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.